back. So, today, we'll be reacting to Seohyun from Girls' Generation, Don't Say No. Don't say no. Dugi-dugi, ay medyo dugay na siya na music video 3 days ago ba ni? 4 days ago, 1 week ago. Sa dugay mi nakabalik kay. Sa ni nagsakit mi. Iyan na ba down pa. Giselle. Sel. Dugay kay siya. 1 2 3 go. Kaja. Okay. Oh, naman natin na. Oh, kita na ka na. Ay, wala. Ay, same ang good sila kung pala. Okay na ilang maknay. Itong naasaan na, itong kang namuyo, itong gigisa niya si amuyo. Oh! Mula siya. Sexy kay siya eh. Gwapo lagi ito lalaki, Zel. Wala akong makabantay. Ikaw lalaki, radyo di mong bantayan ba? Gwapo siya ba? No. Ay, gwapo. Saan na siya? Sexy siya, no? Ano siya glawas? Kasi one. Mga na pagka-anje yun. Gwapo siya. Ay, siya model. Ay, tambo ko daw na sa likod. Ha? Yeah. Proud siya sa'yo. Gwapo din siya. Basig ano na siya, member sa NCT ka. Ay, dako siya like sa gidira. Ay, dili. Ay, no, dili payat kayo yung like. Honoron. Dili tayo. Ay. Magtakilid siya, gwapo kayo siya dala. Manly kay siya. Nice na gina. Tawo ko sa hot tree. Don't say no. Don't say yes. no lagi. Say yes. Say yes. So, Takuan na dugdag ko yan. Annyeong again! And we're gonna be back in another second or minute. Anyo! So, wala ba kita nag-story ako? Gwapo ba? Okay siya. Yeah. Gwapo siya. Gwapong lalaki. So, bye!